Maayong alam mga kapatid, Liway Abasli para sa News 5 Bisaya. Aduna na po'y bagong revelasyon si former Congressman Zaldico. Karong higayuna, iyang gipadayag nga adunay bilyones nga budget insertions si House Majority Leader Sandro Marcos. Sumala niko misaka og miabot og hapit 50 billion pesos ang mga proyekto nga gisulod ni Marcos sa national budget gikan 2023 hangtod 2025. Gingon niko nga matag higayon nga moabot ang bicameral conference committee deliberations adunay mga proyektong ipasulod sa pondo sa nasod. Apil sa iyang gipagawas nga mga dokumento ang lista sa mga infrastructure project nga gingong gisulod sa mga insertions. Busog ipanghimakak ni Marcos ang tanang pasangil. Iyang gingon nga kabahin lamang kini sa plano sa paghimong kagubot sa politika aron makalikay siko sa mga kasong iyang giatubang. Gisay-sayusan niya nga wala na kredibilidad ang kanhing kongresista ug dili angay saligan ang mga impormasyon nga iyang gipagawas. Nagpabilin si Marcos sa iyang baruganan nga walay tinuod sa mga akusasyon o gigamit lang kuno kini niko aron dauton ang administrasyon ug malikayan ang iyang responsibilidad. Kini sa lamang ang atong update, magpadayon lang sa pagwantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.